Salamat sa inspiring no nga story kung unsa gayud no ang ang grasya sa Dios nga magalihok sa iyang katauhan diha sa pagtuman no sa iyahang amando uh, mando kanato no to to make disciples so uh, reminding no ang matag usa nga this month we are celebrating discipleship month so each one of us no natay calling natay mission nga ato ang ifulfill isip mga disipulo ni Hiso Kristo. So ato nang padayunon ang ato ang uh, um, pag-celebrate sa Missions Month pinagi sa pagpaminaw sa iyang pulong magaampo kita. Ginoo, dalaygon ka sa so walay katapusan, ikaw lamang ang buhi, gamahanan sa tanan. Salamat o Dios sa imong pagpanglihok kanamo, paghatag kanamo o Dios og kadasig nga mas mga matinaw pagyod ang amo ang pagsabot sa imuhang katuyuan kanamo o akong pagampo sa matag usa karon nga ikaw magaabli sa mga unahuna o magpasabot ka namo sa mga kamatuuran nga imong isawag ka namo karon dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon nun ato, no, ang ato ang pagaisgotan may tungod sa discipleship month and last Sunday si Pastor Jay nagisgot disciple and God's plan. Okay, so karon aduna na, na po ilahi nga topic nga atong pagaisgotan. So apan sa dili pa nato na sa isgotan, nasa ko ipila ila sa si inyo ha kay ni si England's King Henry the sa 8. Okay, so kana siya si King sa So usa ni sa mga king sa England o uh, least makabalo na no, sa iyahang background kay naali siya ay connected din siya sa ato ang topic actually. Okay, so, unsa may ang ato ang mahibawan, mahitungod kang King Henry kay sa England. Okay? Uh, so, sa diyang nahimo na siya nga hari kay sa 1500s, panahon ni Martin Luther, panahon sa Black Plague, guguban pa, ano? Ana ah, himo sang hari kay namatay iyahang igsuon so no nga iya magkamugalangan sa so, siya ang next in line sa throne pero murag wala pa kanya na feel ang iyang pagkahari so mas ganahan sa dula kaysa magtrabaho tagdugay ni siya mamata og nya kumamata na siya ang iyang pagabuhaton dili gid magtrabaho kay gusto siya moadto siya sa asang dapita mang hunting no O, muna ang iyahang ginabuhat og kani si King Henry, kay ang iyang pagminyo kang Anna Boylan, na naglead siya sa pag-establish sa Church of England, Anglican Church, may gini siya, no? The, uh, Protestant nga Church, kay dili man musugot ang Santo Papa, o uh, kanyang ginatawag na magminyo sa glain, so gusto man niya minyoan, kanyang si uh, Anne Boylan, so, naghimo siya simbahan, o muto ang birth sa Church of England. O kanipod si King Henry, paranoid po ni siya. Sani, hadlok siya magsakit. So ang iyang ginabuhat, panahon na itong naidako kay nga plague sa Europa, naras siya sa iyang kwarto, o talag saragid siya magpabisita. Kay mahadlok lagi sa gawas, kay basing matakdan siya o sakit kay naay mga inana nga tao no nga murag from time to time sige pang-alcohol usab bakha nga mga ginabuhat niya di na get to the point na di na ganagwas Pero namatay gyapon siya sa usa ka sakit di gyapon si sa ni mung balay like, mag sakit lagi gyapon so simpa na lang yun. <laughs> Okay. so and Now, ang kanipon ko, ano, sa kanisa, ikaw pa, kanisa, siya ang uh, nag-change. So, una, ang mga hari sa kanyang ginatawag nga uh, England, ang gina-address sila is kanyang ginatawag, Your Grace. Pero yan, nang gi-change, kay murag kanang Your Grace, medyo mabawra. iyang gi-elevate, Your Majesty. So, muna na karon Tung tungod niya na ano nga siya ang pag-change. So, gikan kaniya hantod sa uban pang mga ginatawag ng mga hari, gi-address na your majesty o niya, giawat po ni siya sa ubang mga monarch sa laylay nga a party sa Europa. Your majesty. Now, kaning word nga majesty, unsa may bot pasabot ani? Eh. Ang bot pasabot ana is believed to pertain as a reflection of the monarch's powerful domain. Kung majestigali, kapag ilang ipakita nga siya ang gamhanan sa tanan, o labaw sa tanan sa iyahang gingharian, o to feel the monarch's thirst to be known to be exceedingly above all his subjects. The title comes with the highest responsibility to its uh, subject or people under his or her power or ruling. So muna no, ang ginatawag uh, nga pasabot sa your majesty. So kung magpa gali ang monarch majesty muni ang bot pasabot na na. Iyayahang ang katawan nga siya ang labaw o siya ang pinaka-highest sa tanan. No? Now, ato na siyang i-connect sa to message karon kay ang atong mensahe karon nagisgot sa God's majesty ug ang disciple now atong basahon kining Chronicles 29:10 13 kini siyang uh, time no sa diyang naka-decide na nga mag-build og temple no si King David okay unya yang gihagit ang katawhan sa pagpartisipar sa pagtukod sa templo sa Dios og na si King David sa response sa mga tao. Oguni ang iyang gingon. Tungod ni ni gidaig ni King David or ni David ang ginoo sa atubangan sa tibok katalingban. Og si David mingon, dalaygon ikaw o ginoo ang Dios ni Israel nga among amahan hangtod sa kahangturan. Imo o ginoo ang pagkadako o ang gahom, og ang himaya, o ang pagdaog, og ang pagkahalang doon. Kay ang tanan, anaa sa kalangitan, ug sa yuta, imo. Imo ang gingharian. O gino, ikaw, gituboy, ingon nga pangulo sa tanan. Ang bahandi o dungog, nagikan kanimo, o ikaw naghari sa tanan. Diha sa imong kamot ang gahom o kusog o ang Ah, og sa imong kamot mao ang pagkadako o ang paghatag o kusog sa tanan. Busa karon kami nagpasalamat kanimo among Dios o nagdaig sa imong mahimayaong ngalan. So muni ang gideklara ni King David no sa tanan nga naa nga ngayang naangkon dungog bahandi abilidad kusog matod pa ni King David imo na Lord tanan walay amo Ang amo mabuhat karon is to, to, sing praises and thanksgiving magglorify sa imong ngalan so kanisa no nakita nato ang God's majesty o unsa may response no isip mga katawan sa Dios so ato pa ginama may iskutan, karong taud-taud pa gyud now ato ning gitaluhan pagkahalang don sa Ginoo og ang tinunan. an na so sama sa ako ang gi define ganina sa ako ni sa Miriam dictionary kining majesty nagpasabot na siya sovereign power or soberanong gahum ang bot na sabot, ana siya ang pinakalabaw sa tanan o siya ang sovereign authority o dignity, glory, ascribe sa Osaka Hari. Kung ato na siyang i-connect sa gino'o, siya agad ang pinakalabaw sa tanan, mogay na itong kikanta, King of all kings, kingdom authority, muna siya ang bot pasabot sa majesty o i lang na siya sa gino'o kay kaya siya ang pinakalabaw sa tanan, o wala na yung labaw pa. no? sa gahum sa Dios o kanang mga gahum sa hari gahom sa mga presidente, matur pa sa Biblia, hinatag sa Dios Kaya ng imong abilidad o mga, mga, pa, mga, kaalam, hinatag po na sa, sa ginoo so No, ang source sa tanan. Now, ang pagkahalang doon sa gino, point number one, Pagpagalan sa Gino, mapamatudan siyang walay katapusang pagdumala o sobranong gahum sa tibuok uniberso. Okay? Muna ang makita na to ang majesty sa si Gino. Kaya sana to pag-appreciate kung sa ang majesty sa si Gino kundi na to ni uting kayon. Kung no? gini ka labaw ang gino'o sa tanan. Daniel 4.3 no, Muna siya ang giingunin ni Haring dibukad ni Nisar sa dihang nogi restore siya sa si ginoo ang na nakita nga unsang um, gidey kagamhanan ng ginoo ingon siya pagkadako sa iyang mga ilhanan pagkagamhanan sa sa iyang mga kahibulungan ang iyang gingarian walay katapusan nga gingarian o ang iyang paghari nagikan sa kaliwatan hangtod sa laing kaliwatan so ang paghari sa ginoo walay kinutuban, walay kin... katapusan so kanang mga hari, presidente, guban pa, naana sila yung limit nga naman, mamatay man sila. Pulihan raman yapon, ang ginoo, nagpabilin sa yang trono. Walay katapusan so, inana ang klase ng paghari sa ginoo, dili siya mapulihan. Kanunay siyang naghari. O sa Salmo 103 verse 19, gipahimutang sa ginoo, ang iyang trono dito sa kalangitan o ang iyang gingirian na gahom, ibabaw sa tanan. So, siya ang pinakalabaw sa tanan. Okay? Oga, uh, nakita nato ito nga, siya ang uh, Dios nga makagagahom sa tanan. Labaw siya. So, walay gahom nga mas labaw pa sa Ginoo, Bisan ka ng gahom sa kangit-ngit, na makalabaw. ipag pa ng gahom sa tibok kalibutan di igyapon mula baw sa gahom sa Dios inana siya ka sovereign okay uh, siya ang hari sa tanang hari dayon dari sa panultihon 21:1 ang kasing-kasing sa hari diha sa kamot sa Ginoo sama sa mga bulog sa tubig parihukon niya bis, kini bisan asa niya buo, uh, asa buot niya So nakita nato no ang Ginoo hari sa tanang hari o siya nagalihok ang mga hari is in control sa Dios. Dili ni ibot pasabot nga ang Ginoo moy ginatawag nga nagforce or gi pugo sila sa Ginoo sa pagbuhat ni ana apan sa, ang mga buhat sa mga hari sa matag desisyon sa mga hari nga gibuhat dili siya ginatawag nga bitong ang bot ana nga God is in control gihapon. Okay? So, kon mabuhat na sa Ginoo sa hari, how much more sa mga subject nga mga ultimo lang? So, inana kagamhanan ang Dios. He's in control. Naguno na ang obang hari nga sila in control. No, God is in control. Walay bisan unsa ning kalibutan nga uh, walay control ang Dios. Wala uh, kana ang Ginoo kanunay naga ni uh, panglihok sovereign and providence sa matag usa kanato. Then matod pa diri no. Panultion this is size 33. Ang ripa gihulog diha sa sabakan. Ang pagbuot gikan gayud si Ginoo. So, ang matag sa tingali nato, murag nakatesting naman tingali dula o oh, karami, na, snake and ladder. Muna ang ako ang kalingawan sa una. Basta ko mga egsoon, abe na ko nga, tanan diha, timing lang. No, kanang natabi, naswirtihan lang, pero sa matag, roll sa dice, unsa may resulta ni Ana, pagbuot na yung gino. So, kung rato day sa Las Vegas, grabe yung mga dice nito, gipang roll, dili na ma, ah, tanan nga dais nga na, say result ana na ay kalimbigitan ang Dios niya na. siya ang nagbuot nganong kana siya nganong biro mutunga so walay makapugong walay butang ni ning kalibutana nga dili in control ang Dios siya ang sovereign sa tanan so sa Isaiah 46:9 and 10 muni hinundumi ang unang mga butang sa kakaraanan Kay ako mau ang Dios ug wala nay lain. Ako mau ang Dios ug wala nay lain nga sama kanako. Nagpahayag sa katapusan gikan sa sinugdanan. So tanang events dari sa kalibutan, ha? Ah, mga panghitabo dari sa kalibutan, di na ma-surprise ang Ginoo. Kay kabalo na siya, unsay resulta. Ugikan sa karaang panahon, mga butang, wala pa mahimo. Nga nagingon akong tambag magpadayon. himo ako ang tanan na akong katuyuan. So ang Diyos is mogi masunod. Nagunahon na mga manghari nga sila'y masunod. No, ang ginoo mo'y masunod. Ang Diyos, ang iyong katuyuan, maogayod ang matuman. O why makapugong? Matod pa no sa uh, mga theologians God is sovereign over all things gikan diha sa pinakadako nga star diha sa universe o ngadto sa pinakagamay nga atom o molecule diha diri sa kalibutan he is sovereign he has the authority the right and power wisdom to do all he pleases All of God's creation, all places, object, creatures, people, even Satan, is under God's sovereign will and rule. Every event and situation is under God's sovereign rule. So morning comfort nato ng mga Kristohanon, nga tungod kay ang ginoo, naglingkod siyang trono, kabalutah nga ang ginoo aduna gay katayuan sa tanang panghitabo aduna gayay uh, plano ang Dios sa tanang panghitabo bisan sa tungon basa to ang panglantaw no murag lisod murag usa na eh? pero ang Ginoo is sovereign over all now karon at tong gistong giskutan ang general rule sa Ginoo sa paghari. Karon naa poy specific nga kingdom nga gitukod sa Ginoo. Mo ni point number 2, ang pagkahalang don sa Dios makita sa pagtukod sa espirituhanong gingerian nga gipamunuan ni Hesus. Okay? Now, Nawaton na sabta, no nga ang Ginoo hari sa tanang hari siya ang sovereign overall. Musabitar ang stars, ang tanan, ang weather sa e Pero kaning mga tao nga na corrupt sa sin, nga nahimong naulipon sa sala, muni ang ilahang spiritual condition o hukom mo okay kini, ang kahayag niyani sa kalibutan, kinsama ng kahayag nga niyani sa kalibutan, si Jesus Kristo. Pero bisan pa, nga gipadayag na sa ni Kristo, no, siya ang kahayag, apan ang kangit-ngit, oy gihigugma sa mga tao. Okay? Labaw kay sa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Okay? Muni ang kondisyon sa tanang tao nahimong sa diyang si Adan nahulog sa sala o ang iyang tanang kaliwat nahimong patay sa sala o ang ilang kasing-kasing walay paghigugma sa Dios mo sa ang ginatawag default condition sa tao No, okay kayang kay ang magtukod og gingharian nga na, ang iyang subject maoy ah, kana mag magdaye mag, mag ah, praise ang ngalan no kung kani ang kondisyon sa tao adunay a sovereign act ang Ginoo para kana siya matuman no Matod pa sa Juan 18:36 Kani nga time si Hesus gipangutana ni Pilato nya kay ang accusation man kang Hesus nga hari man daw ka nya nag uh, nagkuan sa rebellion lugar si si Jesus so interrogate ni Pilato sa, sa kaning accusation or kaso niya muni ang tubag ni Jesus ang akong gingherian dili ni kalibutana ko nang akong gingherian gikan pa ni kalibutana makigaway na unta ang akong mga alagad kung ako pa hari ni kalibutana kung ako gayud kung na yung intensyon nga, lupago nako ang Roman government niya, nakita mo mga tao diya nga, makigaway sa inyo ha. ha? na unta, makig, ha? kay hari bang kung gitugutan man, nga madakpan ko. Pero ingon ni Jesus, ang, okay, ang akong gingirian, dili nining kalibutan. So naagi dahi specific, harian, nga gingharian, nga tukuron ang dios nga dili sa kani nga realm kun dili spiritual nga realm nga klase nga gingharian, nga gipamunuan ni Hesus okay so muna ang kinanglan nato masabtan aron masabtan nato ang majesty pagyud sa Dios kinal masabtan nato nga dunay gingharian nga gipamunuan ni Hesus nga tukuron sa amahan okay o kinsaman kining mga subject kining kay gihatagan manimo siya Muni siya ang prayer ni Jesus sa amahan okay prior sa kuning sa last hour niya no kay gihatag manimo gihatagan manimo siya meaning referring sa iyang kagalingon o gahum ibabaw sa tanang katawan so si Jesus is sovereign over all people, whether believers or unbelievers, tanang katawan. Aron paghatag kinabuhing dayon sa tanan ni mong gitugyan kaniya. Pero aduna lay specific nga mga tao nga hatagan niya o kinabuhing dayon. Kinsa man ni eh, nga mga katawan. among sa mga tao nga patay sa sala, mga tao nga makasasala o angayan si Lutan tungod kay silang ilang pagkadautan pat, mga tao nga nahulog sa sala. Apanay specific group of people nga object nga hataga ni Jesus o kinabuhing dayon. Kinsa man to. Mga katawhan nga itugyan sa Dios kaniya. So naay specific group or portion of people among those who are dead. Nga eh, nga tagaan niya kinabuhin dayon. So, ang sama itong uh, prinsipyo, mga makuha nini ang gino'o, nagtukod o gingarian, nga ang pagkahalangdo ni kanunay, ginabayo sa iyang katawhan. now, na laing pangutanaw na, pastor, unsa sa magining katawhan nga imong gisgutan, kinsa man gining mga katawhan nga pagkaharian ni Isus kay in reality, diligid tanan katawan. Okay? Nagsubmitar kang Isus na mga dili tanan. Pero naay ging harian nga ituko ni Jesus nga pagamunuan ni Isus o ang katawhan mo submitar ka niya kinsa man kining katawan nga nahimong kabahin sa iyang espirituhanong gingerian. Ato na ang isgutan. Kining nga mga katawhan mo kini. Soberanong gipili sa Dios. Kung kamo iya pa sa katawan, Jesus Christ referring to his disciples, no? Kung kung kamo iya pa sa kalibutan, ang kalibutan na higugma unta kaninyo. Apan kay dili man iya sa kalibutan. Hinoon, unsa, Gipili nako, ah, Gipili kamo nako gikan sa kalibutan. So, naik kaning kalibutan, Nga maong nga na, ah, kuan sa sala, no, na, Nalukop sa sala o pagkadautan, Mga kalibutan nga diin, Ang mga tao patay sa sala, Nagpadayon sa paghigugma sa sala, Mga tao nga ganahan magpakasala, apan nining mga katauhan ang Dios nagpili nga kining katauhan mahimong ah, usah nining mga group of people nga mahimong, mahimong kabahin sa iyahang gingharian gipili kamo nako now unsa man gid ni sa pasmasabtan pa na, nato ni eh, sa Ephesians One, four. Kini nga katawhan matud pa sawala pa matukod ang kalibutan unsa ang Dios nagpili na kanato Diha kang Kristo aron kita mabalaan ug dili masaway diya sa ang atubangan pinagi sa gugma so ato na ning reminder lang nga ang pagpili sa Dios sa iyang katawan nga mahimong kabahin sa iyang gingarian Dili na siya resulta tungod kay iyang nakita in the future nga kaning tao, tao mutuo sa iya. Dili ni siya resulta tungod kay sila ah, matarong na or unsa ba dili pagbuot lang gyud sa Dios. Okay? Ang sovereign will sa Ginoo mao iyang gi-exercise sa iyang pagpili kinsa ang mahimong kabahin sa iyang gingharian. Ang Dios nagpili ka to, diha kang Kristo, aron kita mabalaan, dili masaway, unsa pinaagi sa gugma. Now, the object of God's love is Christ. And there is a certain group of people nga ihatag sa Dios kang Kristo nga pamunuan o kaning mga tawhana na himo pong object sa gugma sa Ginoo, but the love is the kind of salvific love, a love that results to salvation. Mona ang kinahanglan nato nga masabtan. Nga ang kaluwasan sa tao, dili ni sa timing, dili niya ni sa bunga sa aksidente o mga events, kung dili, plano na si Ginoo. So kung ikaw mitoo, oh, ikaw may submitar, God has already, no, has decided that you will inherit His salvation. Now, kaniya nga mga tawhana nga gipili sa Ginoo in eternity past nga mahimong harian ni Jesus pagadumalaan ni Isos. Wala lang si aron ma maklaro gayud og masigurado gayud. Kini sila particular nga gitubos sa Dios. Kini sila makasasala man. Kini sila mga patay sa sala. Kini sila angayan sa wrath or pagdumot or kaning itaw dire kan gut sa Dios kay makasasala man pero kina kini sila gitubos ingon e ni Jesus ako mao ang maayo magbalantay sa kaniro ang maayo magbalantay sa kaniro nagtahan sa iyang kinabuhi alang sa unsa mga karnero so dili gini sila kanding in the first place ang conversion day, dili ni sa ingon nga, kaning sa na, kaya wakan nito, karon kay nito na, kanahimu na kang karnero. Ang kaning yung mga karnero, sa so wala pa sila, nakaila kang Kristo, mga lost sheep ni sila. Mga karnero ni sila nga nangawala, nangasalaag, o ang ginomoy nag-initiate sa pagpangita sa iyang mga karnero. So kung ikaw di ay karon nga mito, ikaw karon nga nag-enjoy na sa ka pagpamati sa tingog, nakita na ka. Nakaplagan ka sa imuhang magbalantay. Karnero. No? So the great seeker is Christ. The one who seeks and saves the lost sheep. Particular nga gitubos. Specific nga gitubos sa Dios o sa Matthew 1.21, mga anak siya o sa kabatang lalaki, o sa imong Hisus. Hesus kayo sa siya mao ang muluwas sa iyang katauhan. Gikan sa ilang mga sala. Specific, iyang katauhan. Katong katauhan nga gipili ng sa Dios daan nga ihatag kang Hesus nga makadawat o okay buhing walay katapusan. This is an act of mercy. Dili na gidunta. You no? Know, Di ba kung sa imog yung naon ba? Tanang katawan is an object of wrath. Kung silutan sa gino, tanang katawan, God is perfectly just in doing so. God is just. God is perfectly holy in punishing all people because all people are sinners. Why makikias upon? Because God is gracious. God is merciful. He has shown His mercy to His elect. Sa iyahang katauhan ng pamunuan ni Jesus sa iyahang kingharian. Now, kaning mga katawhan nga partikular nga gitubos ni Jesus dito sa cross, epektibong gitawag sa Dios. Muni sa gingon sa 1 Peter 2.19, Apan ka mo, ano na po gingon, usa ka pinili nga kaliwat, daghan man usa mga kanga kaliwat karon, Bisaya ka? Napay, in English na to, <laughs> o kung ba mga kaliwat, apan na ay specific nga kaliwat, meaning, mga katauhan nga gipili sa Dios sa bisan asa nga mga nation Pinoy, Bagubo, Tausog, o sa mga sa Afrika dia mga piniling katauhan sa Dios every tribe, nation, tongue na ay pinili nga katauhan sa Dios nga kaliwat hari anong pagkapari balaan nga nasod nga pagamunuan ni Hesus man sa no katawan nga iya sa Dios. Usa ba aron kamo magmantala sa kahibulungang buhat niya, usa nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit, aka gidala. Ngadto sa yang katingalahang kahayag. Sa Colossians 1, gikan sa gingarian sa kangitngit, dominion of darkness, gildala ngadto sa gingerian siyang bugtong anak mo ang kahayag ano kinanglan pamangkatawgon? Ngano kinanglan pamangkabitbiton sa Dios kay diri nimo lagi kaya. Patay lagi ka. You cannot save yourselves. You are uh, kanang swimming in, the, in sin and you like it there. Muni ang, ang darkness is your comfortable place and you have no ability to kanang to know Christ, to love Christ and to save yourselves because you are dead in your trespasses and sin. God has to remove you. Di usa gitawag gikan sa kangitngit. The best way to illustrate this is katong time bitaw nga si Lazarus na matay di ba, for days iso ni Martha o ni Mary. Si Lazarus naa sa kangitngit sa langob, Patay siya. Bugnaw pa sa sa ba? Si Mods iring matod pa nila na tingali four days na, aksyon nagkunot ang iyang uh, mga panit, four days na good. Dito si Jesus, um, sa Jesus unsa, ayan gibuhat. Lazarus! Come out! Alit diri. Once nga gi, sulti gitawag siya ni Jesus ang bugnaong lawas, ang nakunot ng lawas ni Lazarus, di kalit lang kabuhik kay buhay naman si Lazarus, mo respond na siya in faith. Ni respond siya the voice of the Lord Jesus Christ. Now, mo ang nahitabo sa tua. We are dead in our trespasses and sin when we hear the gospel and God works inside of us. Lord! Diba? Believe. Nay, mga, ba? Believe! Na mga na inner voice that cause us to believe and trust and repent from our sin understanding who Christ is the cross now makes sense the plan of god the resurrection the virgin birth nganong kaning tanan nahamane say sense sa tua? anong makasabot man ta because of christ He calls us inwardly. This is the sovereign call of God to all who His elect. Gitawag ka. Munang nakadiri. Nirespond ka in faith and repentance apandili ni mo na mabuhat unless God calls you. Muni siya ang naitabo no, sa John 1, 12, 14. No, matod pa diri, muni siya no, ang gisgutan Apan nga sa tanang midawat kaniya. Kisa man ni eh, katong mga ito, oh, di ba? Mga tao nga ni, ni, put their trust in Christ. Og mito siya ngalan. Okay? Naghatag siya kanila katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Pero sa verse 13, kung imo pong, di ba, kisa man ning eh, desisyon. Eh, di ba? Sa mga tao nga nito, di ba naa sila ni decide sila to trust Christ. Pero kinanglan po nato sabton ang verse 13, kanila nga nga tao, kanila nga nga tao na born again, dili gikan sa dugo o gikan sa pagbuot sa unod o gikan sa pagbuot sa tao kun dili asa gikan kun dili gikan sa Dios. So ang imo ang pagtuo, pagsalig pag-repent si mong sala tungod na sa kay ang Ginoo naghatag kanimo spiritual life that cause you to do it because pagbuot na siya sa Dios we are set free by God and therefore we're able now to trust Jesus Christ so that's why faith ang imong pagtuo ang imo ang pagsalig kang Isus, it's a gift of God. God has to work in you so that you will be able to know Christ and trust Him as Lord. So, kinsama man yung mga tao nga, nga naisakop sa gingarihan sa Dios muna siya ang mga matinudan nung gisustinar sa Dios. Matod pa din, ako, ako masaligon nga siya kisa na si Jesus, no ang Dios nagsugod og di yung buhat diya kaninyo maghingpit ni ini, hangtod sa adlaw ni Kristo. So katong gipili kay gitubos, gitawag sa Dios siguradoon gayod sa Ginoo nga siya no mahimong mahingpit meaning complete o kanisya makatagamtam gayod sa saad niya kinabuhing dayon. Dili ni sila mabagsak, dili ni sila kana kanabitong intro voice, kawalong man tawag nga intro voice, nga intro lang taman, dili kalahok tay sa kanta, kahit inakabalo sa lyrics onahan. Kung dili, kung sa'y nasugdan, ang ginoo maghatag o kusog ang Ginoo magastrengthen ang Ginoo magaprovide og gitanan nilang gikinahanglan para sila makalahutay ug makatagamtam sa kinabuhing dayon so muna mga kaigsoon ang atong kasiguruhan na ilahi man ang mga pagsulay sa kinabuhi unsa ba kana sakit mga uh, finances unsa ba na diha mga bagyo usa ra gyud ang atong kasiguruduhan kung ikaw tinuod nga magtotoo, mula hutay diyo ka. Mula hutay diyo ka. Nga naman, ang ginoo mo'y magpalahutay ni mo. Ang ginoo mo'y maghatag o kusog ka ni Aron ka makahumani ng lumba sa kinabuhi. So, isustinara diyo ka sa Diyos. Di diyo ka niya biyaan. Di diyo ka niya talikdan. Kaysa kumitado. No? nga humanon gid niya unsay nasugdan sa imuhang kinabuhi. So karon, muna ni katong mga pinili sa Dios in eternity past, gitubos ni Hesus, gitawag gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag isustinar. Unsa man ni sila itawag ani nila? Mga unsa? Basa? Lumulupyo. Aka nga lumulupyo sa langit. Langit is the kingdom of God. Mga lumulupyo ni sila. O gikanini atong gipabot ang manuluwas ang ginong iso Kristo. So, kinsa man ito, mga lumulupyo. Ang mga lumulupyo sa gingarian sa Dios alang, asa, lamang sa nagtahod sa pagkahalang ni Jesus, nagpasidungog kaniya isip manuluwas o gino. So dili di itanan tanan nga mahisakop sa gingharian sa Dios dili ni siya universal nga klase nga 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 salvation kay ang kaluwasan alang lamang sa nagpasidungog kang Kristo isip manaluwa manluluwas o Ginoo unya mo na ang realidad karon sa kalibutan dili di. nagay mga tao nga matagak ngadto sa kalaglagan itungod they refuse to believe they refuse to submit to the lordship of Christ but you ikaw nga misamitar ikaw nga mito ikaw nga misalig lumulupyo ka sa gingharian sa Dios. What a wonderful kanang naingkanta no what a wonderful world for world. What a wonderful uh, privilege nga gihatag sa Ginoo kanato nga mga magtotoo diha ni Jesus. Tagaan ta niya o pribilehiyo nga mahisakop sa iyahang gingharian. Now, karon kay ato namang nasabtan nga kita mga lumulupyo na sa langit ipakita naman tas Ginoo o kaning wonderful grace nga ikaw na di ay lumulupyo na sa iyang gingarian kung ikaw mito kang Hesus ang nagpadayon no diha sa imo ang pagsalig kaniya unsa may ato ang responsibilidad isip no iyahang mga tinunan isip mga tinunan ni Jesus unsa may atong tubag nining ning kahibulungang grasya o kaloy ang gihatag kanato what a wonderful amazing grace Christ has given to us samantani oy eh. lumulupyo na man ko sa na lang ta ha ah, kapikapi na lang ta o kaning inom juice ato tag or o sa may atong trabaho samtang napata diri kay di ba samtang nagpaabot kay balaka maabot ra lagi kadadto in God's time. Pero samtang napakadiri. Unsa man ang imo ang responsibilidad? Una, Una Magkinabuhi nga takos alang kang Hesus. Tungod kay ikaw gilangkat naman gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Unsa man nga kinabuhi ang makita karon? Di ba? Sa pagbasa kani sa mga monarch na sila ay kinabitong ginatawag nga royal etiquette nga kung ang makighimamat daw ka sa queen. Pag humawin mo himamat, o ka, bawal mo talikod sa queen. Nga talik na nimo, ang queen. Maghulat yung kang ang queen mo una mo, talikod nimo. mo. So kung ikaw, kikistorya ka sa queen, unya mo, talikod kakalik, ka kalit, ka, sa Ay, Ay, kuha na. Ha? That is a no-no. Tingali, bastos na silang atubangan, mutalikod ka sa queen. Now, kung ang queen pod lugar, nga naa sa unahan, bawal pod nga mag -una, -una, ka sa queen or sa king, ikaw nga subject, luyo juga ka. Ayaw pag una, Ha? Inana ang sa lugar sa mga royal etiquette, no? Kung ikaw subject sa queen, or kinsa ka basa queen ni mong katawang dili mo talikod di pagka maguna una that is a reflection no of our pakinabuhi diha kang Kristo. takos ba worthy of this calling karon nga kristohano ka, you are bearing the name of Christ na kinabuhi baka nga takos na kinabuhi baka nga worthy of the calling that God has given to you bringing you to his kingdom siya, no o sa maningbot pasabot sa pagkinabuhi nga takos the word walk has to do with behavior it refers to daily conduct the manner we live day by day so i hope no nga atong nun, kristohanon na nato ni tagaging harian na ka sa dios mo na nga ba Di ba, kanang uban nga, kung gikan sa bukid, na isa batao ba nga, gikan sa bukid, niya ninis ka sa kagayang tingala ko nga, uh, musulti sa sige mag, masada! Eh, eh, ko e, e. Kung nga uh, mora mag, sige singgit Ay, dad di sa bukid, lagyo, deng yun silingan. So, kada, kada, bising normal na conversation, di ako kaya tingog. Pagkadoog na ako ito, ah, Ah, okay. Ah, okay. Mo ay. Nagkandak lang siya sa iyahang behavior kung asa siya didako dako culture niya. Karon, mag-adjust ka ta. Dili na di naman ka kangit-ngit. Kahayag naman ka. So, kumusta naman ang atong behavior? Dili ba yun isa yun? Pastor, ba yun isa Pastor? Oh. Mugi na siya. Munang masalig ito kang Kristo. Kaya waman tagi, tawag sa ginoo nga, magkinabuhi ka nga sa'yo. Makristohanan ka sa'yo nang imong kinabuhi. Uy, sayop na. Daily ni siya nga pag-deny sa tuwang self. Carrying our cross. Day by day. Walk. No? Na manner. We are kingdom citizen. Nata mga Christian etiquette. Dikman ni sa saring nga usamaay mga di na jo kakabuak baso basta living a life pleasing and honoring sa Ginoo. Sunod. Kay kita naman katauhan naman kataas Ginoo. Oh. Ikaw, ikaw imo magyugang gituhan nga ikaw na your belong sa kingdom sa Ginoo. Now, ili pwedeng wala kay trabaho. Lili pwedeng uhug pamajing banjing lang ta kay tanan nga sakop sa gingerian ni Jesus na ay responsibilidad. Kinanglan magalagad ingon dari 1 Corinthians 10:31 busa komo kaon kamo uminom buhata bisan usa buhata ninyo kining tanan sa paghimaya sa Dios Empleyado ka buhata na pagpanarbaho alang sa himaya sa Dios employer, whatever, no unsa nga posisyon nga gibutang sa iyo, amahan, inahan, anak, unsa pa na nga pinaka list ni nga work, buhata na siya. Sa paghimaya sa Dios, pag-scroll ni mo sa cellphone, pag tan TV, buhata na siya sa paghimaya sa Dios. Kining pamilyar mo ning term na Coram deyo. Kining Coram deyo, is nagpasabot na yan na is, is To live the entire one's entire life in the presence of God. Under the authority of God. To the glory of God. Presence of God. Under the authority of God. So asa tong mindset koram deyo. under the presence of God, the authority and the glory of God. Living our life that way

Kaya namin itong legacy ba? Kung sabi kayo, legacy nga mabili na ito. Dari, eh. mubiya man kita ni ng kalibutan na yun. Ma-expire man kita tanan. Pero unsa man yun. Kung mo, kanang legacy nga makita sa tao si mong kinabuhi. Aka tawhana tawahan na. Name for yourself na naka empire nga natukod ya. Yeah? Nga nila ni mag-usay mga pelido. Or living under the authority and glory of God. Muna yung pinakanindot ng kinabuhi. It makes difference. Sunod, ikaw nga, nahimong kabahin na sa gingarian sa Dios. Napo magsaksing nga may sugod alang kang Isus. Kay dili na po ikaw lang balita kay kinimaw ang gahum sa Dios. alang sa kaluwasan sa matag-usangan nagtuo. Ngadto sa Udyo, o una, una nga, to, sa tanan, unya nga dito sa Grego sa... Di ita maulaw. Unsa mong ilining maing balita. Ang uban, ka mag-share mag o mag mag balita ka ng trip to heaven. Ang ilang, anay tiket. Basta, kung gusto ka makatog langit, gusto niyo mo na ma-experience ang street mo gold, ang joy eternity, and all of this thing. Gipresent nila ang heaven. So, receive Christ and you will enjoy this. Mura bang, sabah? Mura bang nag-promote, nag-burakay? Dili na na ang maing balita. Ang maing balita is sharing who Christ is. Kinangla nila i-embrace si Jesus. Kinangla nila, musabmitar sila kang Jesus. Okay, Christ is the one. no? The way, the truth, and the life. Christ, sharing what Christ did on the cross. Sharing how Christ rescued us from dominion of sin usay significant sa cross. Muna siya ang good news. is all about Jesus. Muna kasagaran, gusto ka matog langit, okay. Receive Christ, okay. Gusto lang sila langit, pero dili sila ganahan kang Jesus. They want heaven, but not the one who is reigning in heaven. Di na mao. Share who Christ is and what He has done. That's the gospel. Unsa may qualification aron mahimong kabahin sa gangarian? Pag hinulsol og Kaya kana ang gingharian sa Dios ani ana. Christ has done it already. Believe and repent. Okay, believe. Who believe the Lord in the Lord Jesus Christ. So, Kanita na no, makaingon ta nga, wow, grabe no. Pero ingon da rin, kung um, sa may sikrito, arong makalahutay kita, ingon ni Jesus, quickly lang, John 15, 5, Ako mo ang punuan sa paras, kamo mo ang sanga, ang ah, magpabilin, oh? og ako diha kaniya, magpabilin ka na ako, og ako diha kaniya siya, mamunga og daghan, kay kung kamo mo ka na ako, wala, gimoy mahimo Living a Christian life is a um, somewhat impossible good. Dili nisa sa yun. But Christ no promised us kakayanisa if we remain in him. Remaining in Christ is the secret of living a productive Christian life. How are you now? Are you remaining in Christ? ingon dari ang paghimaya kang Isus og paglipay diha sa iyang pagkahalangdon maoy pinakatumong kanato nga iyang mga tinunan. do you enjoy Christ praising him trusting him of who he is do you love him it's your joy is it your joy to glorify him muna ang ato ang pinakatumong As believers, disciple of the Lord Jesus Christ, and I hope this message no, will remind us of our ultimate joy, ultimate uh, aim, trust in Christ, uh, glorifying Him and uh, worshiping Him in our lives. Let us pray. Atong ng, ng Diyos. Mm -hmm. magampo kita. ong iyong tanan sa pagtindog and after closing prayer no we will sing a response song lord thank you so much for your word thank you for giving us privilege to be in your kingdom we are not worthy people but you qualify us to be in your kingdom we give you praise and honor in jesus name amen